good afternoon. Kumusta mga igsoon, no? Kumusta ang inyong pagmata ganinang buntag, no? Usa ka bag-ong higayon nga gihatag sa Ginoo nga kita mo serbisyo kaniya, nga kita muhatag og pasidungog sa atong buhi nga Dios. Ningtak na sa kapunon mga igsoon, nanausab ko'y mga mensahe nga akong i-deliver diha kaninyo sa matag usa. Gusto ko mudasi, gusto ko muhatag og mga panghimangno, mga tambag mga igsoon kay kani siya mga igsoon, mga kuan ni siya. Akong i-share niyo mga igsoon nga ningtak na sa kapunon kanang mga question ra ni, mga question ba nga gusto nila madunggan nako nga unsa daw akong mensahe para nining mga tawhana. Pero dili nako isulti og unsa nga klase nga tawhana. Unya ra uning ta later on, no? So unsa ko na akong mensahe ani nila kaning mga ngani nga klase nga tao, kaning mga ngani no. So akong tubagon ang mga pangutana mga igsoon later on. And then but before that, I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel. Please, Kristohanong Mabungahon. And if you want some reminders, mga pulong pagpahinumdom, mga encouragement para word of comfort tanan mga igsoon, nasad ko page mga igsoon, page Kristohanong Mabungahon as well. So makita nyo tanan sa YouTube channel nako, madungog ninyo sa page nako, makita ninyo mga puro gina mga Pangginoo pagdasig, puro mga word. It's all about the word of God, and this is for the glory of God alone, no? So and then sa uban nga mga new subscribers na kuno, salamat day kayo. And then siguro wala pa mo kay balo sa akong reason, aside sa akong mga subscribers na daan, no, nakakita sa akong gi-vlog ba ni aging mga adlaw mga igsoon nga about sa reason why I chose Kristohanong Mabungahon as the name of my YouTube channel and page. Sa inungdan nga ako ning gi pili nga name mga igsoon, dili ako instead nga akong ngalan, no, kay na may uban mga vlogger ilang ngalan gi kuan, ilang apelyido ba ron or ang ilang page ilahagi po nga. So okay naman, may problema og atong ngalan aron makuanta. Ang ako lang, ako kay gusto lang ko nga sa akong gibuhat mga igsoon ay nag-vlog ko, nag-share ko sa word of God. Gusto lang ko nga si Lord ang maisa nang dili sila kailan ako bitaw. Pero ang uban kailan ako na. So hi, but sa uban wala jud kailan ako, pero kita ra na sila sa akong naong dili jud ingon personally. So gusto ko nga si Lord jud ang maisa mapataas, no, dili ang anak ko, dili ako kundi si Lord. Kay nganuman, yes, na ako yung mga gipang post nga mga naidahang na bless sa mga glory to God sa Ginoo tanan, kanang mga hugot post nako, mga rem mga igsoon, daghang mga page nga nagkuha, daghang nag-share. Tinuod ang mga igsoon, dili gyud na ako na kinsa ramang ko, and then di na ako na mahimo kung wa ang Ginoo. So si Lord tanan, gusto lang ako ipataas si Lord, no. I'm not even promoting a religion also diri sa akong page ug sa akong YouTube channel. Ako yung promote og religion, si Lord Jesus Christ akong gi-promote mga igsoon. And then most of all, wala jud ko naghimo nini just to earn money, no, but gusto lang ko nga unta mahimong viral ug matrending ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Kay kining pulong sa Ginoo mao ni maghatag og kinabuhi kanatong tanan. Amen. Now, and anyway, thank you, no, thank you day kayo, no, once again sa mga new subscribers nako. Salamat. God bless. And then always mo nga nasa akong prayers. Stay updated to all of my videos, mga pagdasig tanan. Napakoy daghang i-upload, it's para sa kahimayaan sa Ginoo, no? And now this afternoon akong basahon dimigsun. Una, unsa daw akong ikasulti ani nila? Unsa daw akong kuan ba, no? Salamat day sa mga nangutanan, no, kung gusto mo ani nga kuan, mao ni akong himuon kay okay bitaw pud, maayo pud nga kung natay mga gusto ta tambagan ta, mas maayo pud si Pormino, maayo pud nga mga itagtambag sa mga tao pud nga naay Ginoo, no. Adto ra ta mo tambag ato mga itambag ato mga way klaro, mga bugal-bugalon, mga bastos, mga tao nga di jud way matabang nimo ba, way matabang regarding spiritually, murag lain po, no. Mas maayo nga mga iputag mga tambag ba nga gikan pud sa alagad sa Ginoo, kana pong tao nga naay Ginoo ba, kahibaw pud og balaang kasulatan, ano. So salamat sa mga ani nga mga pangutana or mga suggestion or si tawag ani, salamat ani nga issue nga kuan ako, no. Ako ni siyang tubagon mga igsoon. First, unsay imong mensahe para sa mga single o gulay uyab? So una na ko nga
atagan og mga mensahe ning takna sa kahaponon. Kining mga single nga nada, hi, hello sa tanang mga singles, kumusta? Og sa mga way uyab, single gani, meaning wag gina uyab, no? Unsa ang mensahe nako sa mga single? Ako, kuan, mensahe nako sa mga single, sa mga way uyab diha, ayaw mo pangitag uyab. Ayaw mo pangitag uyab, no? Ngani ni siya, unaha si Lord, and then ipahiluna og ayo ang Ginoo sa imong kasing-kasing, og siya na imong pahiluna sa imong partner. Ngani mga igsoon kanang pangitaa og ayo, kana bitang unaha gyud ipurso og ayo si Lord, mga igsoon. Ay bino mga igsoon, sa akong experience, unaha si Lord, si Lord, si Lord, si Lord. Musunod na ng tanan, di na ngay problemahon ng uyab, no? Ang uban ayaw mugtuon ang uban nga moingon nga, luoy kay ka, wa kay uyab, pobre, lonely kay ka. No. Abi yung magsuon, ang makapakumpleto na to dili uyab si Kristo, no? Daghang nay uyab nga dili malipayon. Pero daghang malipayon tungod kay naa sila Kristo og kamao sila makontento. Amen. So ako minsay sa mga single, while waiting, just worship God. While waiting for the right person nga moabot sa imong kinabuhi nga gitagana sa Ginoo, just serve God, no? Continue to worship God, continue to kanang unaha lang si Lord, buhata ang mga butang nga nakapahimaya sa Ginoo. Kay I'm sure moabot ang right time nga gitagana sa Ginoo, iya kang i-lead, iya kang igiyahan, iya kang dalhon sa tao nga giandam niya para nimo. Tinod lang mao ni, ikaw daw usa ka Kristohano nga nalagad sa Ginoo, the very moment you accept Jesus Christ as your Lord and personal Savior of your life, giandama na ka sa Ginoo, partner. Pabuta lang ang saktong panahon. Di ba? There are seasons for everything. Mo ba na? And He makes all things beautiful in His time. Okay? So paghuwat lang ay pagdali-dali. Kasagaran sa nagdali-dali, nagkamali. Okay? No, ayaw sig pamunit. Ayaw patintal sa gwapo o gwapa. Paabuta ang kabubuton sa Ginoo. Amen. So mao na akong mensahe, mga igsoon. Ayaw mo ka kaulaw anang kanabitong lainay sayang na gwapo kay ko, gwapa kay ko, pero ingani no ayaw na igsoon. Ayaw na, no? Maayo gali nga single ka this moment, and then murag walay sabod pitaw gamay. Murag usaron ka kung single ka na diha, naminaw ka uyab, usaron ka perfect time nimo moment nga imo pa jung gitawag og imo pa jung pahugton og ayo imong relasyon sa Ginoo, kanang magpagamit kag maayo sa Ginoo, kay murag way sabal ba, walang sagabal, no? Mao na mga igsoon. So pursue God, unaha si Lord, once again ipahiluna og maayo ang Ginoo nga number 1 sa imong kasing-kasing, and then mabot ang right time, giyahan ka sa Ginoo, sa sakto nga tao, sa perfect person nga para nimo, no? Mo na giingon nga kung gusto ka relationship nga right, kinahanglan naasad kay right relationship with God. Okay? Kung gusto ka right relationship, first na kay right relationship with God, no? So na si Lord muna bago sila. Amen. So mauna akong una nga mensahe sa mga single, mga igsoon. You're loved by God. Giandaman na mo og the best pagkat-on og paghuwat. Amen. Number 2 question. Unsay imong mensahe para sa nayuyab? Ako nayuyab no, uyab pa no, di minyo. Ako nayuyab, ipatunga ang Ginoo sa inyong relasyon, no? Just make God as the center of your relationship, and then tuguti nga si Lord ang number 1, dili imong uyab. Okay? Ayaw itugot nga ang imong uyab imong number 1, din si Lord ikaduhara, no? Delikado tana, no? Unaha si Lord, let it be nga si Lord ang sentro sa inyong relasyon, si Lord yung number 1, and then ayaw gitugot nga close kay mong duha, sama sa akong gi-upload mga previous videos, no? Ayaw gitugot nga kamong duha may close pero dili mo close ni Lord, but tuguti nga kamong duha maglumba og kamang sa Ginoo, no? Close kay mong duha sa Ginoo, mga igsoon, no? And then tabangi ang imong uyab nga dalha sa tiilan sa Ginoo, kanang bitaw magdinasigay mo, kanang bitaw ang inyong relationship gitawag gyud og Christ-centered relationship, no? And then know your limitation, mga nanay uyab. Ako ning gi-share bat akong balikon, no, kay ilang man kitong tanan sa mga nanay uyab, no? Know your limitation, ayaw palabi og close, saya ang atong closeness mahinungdan nga ma-falta sa premarital sex kay wa tay control, no? So ay kumpiyansa ng mga agbay-agbay, kiss-kiss, hag-hag, mga igsoon nga kamurang duha nga wala ing tao.
kayang yawa nagpahipi ra na sa kilid-kilid ug nangita og higayon matud pa sa pulong sa Ginoo sama sa leon nga nagbulob. Nangita na siya og paagi higayon lugar aron siya maka-enter o maka-atake. No, so ayaw mo palabig pag-date sa ngit-ngit pero pag-date mo sa hayag. Sa mga uyab, no? Kay uyab pa man mo, di pa mamuminyo, no? And then uyab pa mo, buhata ang mga butang napala lang sa uyab dili para sa magtiayon. Okay? Kay aron mahimaya ang Ginoo sa inyong relasyon. Okay? Once again, let God be the center of your relationship. Tuguti aron ang inyong relationship mahimong blessing sa uban nga relationship. Dili ka pandulan. Kung dili mahimong modelo sa ubang relationship nga mahimong mao ni ngani rin may uyab o ngani rin itong sundugon sila, no? Kay ngano man ang relationship ninyo na ay Ginoo, makit-an ang himaya sa Ginoo. Okay? Love you. Now, number 3, unsa imong unsa imong mensahe sa mga minyo? Okay. Minyo, amor gyapon. Ako mensahe sa mga minyo like me, ako couples, ako minyo man kuno. Sa mga couples diha, hello, kuan. Mao ra gyapon isentro ang Ginoo sa inyong relasyon, and then kuan. Ayaw itugot nga imong asawa, imong bana may number 1 sa imong dugan, but let it be may number 2 sila. Si Lord ang number 1. And then kuan, tuguti nga kana yung ipataas kanunay ang Ginoo sa inyong relasyon. Kana bitaw kay ngani magani kung Ginoo sentro og napataas sa inyong relasyon, pamilya, sa inyong marriage life. The moment nga naamoy mga dili man gyud perfect ang relasyon ang kaminyoon. But the moment nga naamoy mga misunderstanding, dali ra kay siya masitol tungod kay naghari man sa Ginoo ang Ginoo sa inyong relasyon sa inyong kaminyoon, no? Kung naamay di man kalikayan ay mga eksampulan talag mga pagduda, dali ra masitol na may mga bikil-bikil, na may mga away-away ginagmay, mga lamas ba. Amo ni akong advice, no, or akong ikasulti mensahe sa mga magtiayon. Ayaw pag-expect og perpekto nga kaminyoon, no? Kung makasa ang imong bana, imong asawa dawata na, no? Kung imong bana mga igsoon asawa paminaw, kung imong bana na ay behavior nga di nimo ganahan, wa ka ganahi, ayaw pag dapat mag-adjust ka, dapat gi-accept na nanimo ng mga ingana nga behavior kay wala may tawo nga perpekto. So kung naay behavior imong bana nga dili ka ganahan, kanang dapat mo sabot ka kay ngano man the moment nga tawag na, the moment nga nanumpa mong duha sa altar, giapil na nimo panumpaan ang imong dili ang maayo ra nga kinaiya niya, maayo ra niya nga behavior, but apil na ang mga negatibo, no? Kay ang tao na manigingon ang tao na magi weakness, so tanan weakness ang strength mga igsoon, mga asawa diha, apil na nga gipanumpaan nimo sa altar sa kaminyoon. Okay, so dawaton ayahay lang mo adjust, and then para sa mga magtiayon, no, like me, kuan, kung naamang gali panahon nga magbikil, di mo yun nakaligayan. Sometimes na yung mga mutaas ng tingog, mupaubos ang usa ninyo. No? Ayaw gitugot nga mutaas ang usa, mo volume gali, high volume gali ang because dapat mo low ka. Ayaw gitugot nga maglumba, mutaas siya, taas siya, boom, patay ang bird, no? Delikado na. So dapat kamauta mo adjust sa atong kagalingon, lumba tag paubos. Kung mataas siya, paubos ta. Aron mo nagingon mga igsoon nga aron dili mo dako ang kanang panaglalis or misunderstanding, no? Kung dili ma-settle ni, no? And then spend more time with your husband and wife, no? Kanang dili pud ta ingon nga busy kayo sa pagtrabaho, but namoy quality time with your family kay para ang yung closeness ba kay usahay magud mga igsoon, dili kay close ang magtiayon asawa ba na tungod kay sure busy ka sa trabaho pero wala na kay time ba mo nang adtulon siya mangitag comfort sa silingan, delikado na, no? So mao na akong gamay nga advice sa mga magtiayon, imong sentro si Lord, and then ayaw itugot ta paminaw bana, ayaw itugot nga imong asawa ra ang nagsigigsimba, imong asawa ra nagsigigampo, ikaw pod kay kung ang imong asawa ra nagsigampo niya, ikaw kumpensa ra nga ay maapil ako sa pagampo kay usar mi kaluwas, mura mo nagligid bitaw, ligid sa motor ba nga wagol. Imagine kung nagbiyahe siya nya wagol ang usa ka ligid, unsay porma bati kayo, no? Dili siya smooth ang dagan, so nana po dili smooth nindot yung relasyon kung imong pasagdan nga imong asawa ra ang ning sulbong sa Ginoo. Kung dili, let it be nga both of you kamunduha maglumba mo og hatag og panahon sa Ginoo, quality time with God, inyong hatagag enough time si Lord, no? Devotion ninyo, no? Ano nay usa sa sekreto para ang pamilya dunay kalinaw, kalipay, pag sinabtanay, pag pinasayloay, no?
Una akong ikatambag sa mga magtiayon, no? Let God be the center of your relationship, of your marriage. Amen? Sunod, unsa na pod ang imong mensahe sa mga naay trabaho ug naay negosyo? Okay, naay trabaho una. Naay trabaho, mensahe, ayaw palabig salig sa imong trabaho. Oh no! Okay? Kay bisag unsa na kadakog sweldo ang imong trabaho or magamay madakog sweldo, kaya na kuhaon sa Ginoo kung makit-an sa Ginoo nga ang imong confident na sa imong trabaho wala niya. No? But let it be ang imong paglaom, imong pagsalig naa sa Ginoo wala sa imong trabaho. And then napukoy gamay nga tips. Gusto ka nga i-promote ka sa Ginoo, ayaw pud trabaho na sweldo, so gahini pud time, gahini pud diha og gamay bahin ang Ginoo, no? Gahini pud, no? Hinumdumi nakatrabaho ka tungod na sa grasya sa Ginoo, no? So bahini pud ang Ginoo. Amen. Dili ningon pa dungog-dungog ka kay si pastor kay ngana kay wa na ni kwarta. No. Tinuod na mga igsoon. Ihatag ang unsay Dios sa Ginoo, unsay para sa Ginoo, no? Ihatag ang para sa Ginoo. Hinumdumi tag-iya sa atong mayong kaugmaon ang Ginoo. Tag-iya sa atong promotion, tag-iya sa atong kalambuan, kalampusan ang Ginoo. So dapat lang nga ato pong bahinan ang Ginoo bisag ginagmay lang base sa pinitik sa imong kasing-kasing. Sa unsay tan-aw nimo nga malipay ang Ginoo, buhata. Amen, no? So mao na mga nay trabaho, and then i-partner si Lord sa imong trabaho kanunay, and then dapat ka mo manage sa imong time sa Ginoo sa imong trabaho, kay usahay daghang mga trabahante, mga igsoon nga nauga ilang relasyon sa Ginoo tungod kay wala sila ka-adjust sa ilang trabaho. Ang trabaho blessing na kay makatabang, but kinahanglan ka mo manage sa time sa imong trabaho ug sa imong time sa Ginoo, kay kung puro ka trabaho, posible nga malayo ka sa Ginoo kung gamay ra kag time, kung wa kay enough time ni Lord, no? So dapat we should know how to manage our time sa atong work and then sa atong time sa Ginoo, no? Paningkamuti. Ayaw gitugot nga tungod sa imong trabaho malayo na hinon ka sa Ginoo. Amen. Para sa mga nainegosyo diha, mao ra gyapon, no? Himo ang partner si Lord sa imong negosyo, sa imong business, and then mao ra gyapon sa imong income, bahini lang pud si Lord, no? Bahini lang pud si Lord kay naa ka sa imong negosyo, naka-survive ka, ni sustain ka tungod na sa grasya sa Ginoo, no? So ihatag pud ang kung unsa ang imong tan-aw nga makapahimaya sa Ginoo, and then ayaw itugot mga igsoon nga nagkalingaw na kag-focus sa imong negosyo, ang imong trust and confident na sa imong negosyo, ayaw itugot. Way kasiguruhan nining kalibutana, no? Daghang negosyo nga ning bankrupt apan tuguti nga imong pagsalig ug imong pagtuo naa sa Ginoo, dili sa imong negosyo. Kay kung moabot man ang panahon nga ang imong negosyo mawala, ang iba kay naa may tayo mga igsoon itugot sa Ginoo nga example, ang imong negosyo mawala kintay, at least dili ka ma-disappoint, dili ka ma-depress kay bawo man ka nga ang imong panabang naa sa Ginoo, wala man ka nagsalig sa imong negosyo, kay bawo man ka nga ang imong tinubdan ang Ginoo nga di jud makabsan, way pagkahubas ang iyang grasya o panalangin kanato. Amen. So mao na sa para sa negosyo, no, mga negosyante, and then ayaw sa ditugot nga so focus kay ka sa imong pagnegosyo nga wala na kay time sa Ginoo. Parehas sa din sa nay trabaho, kay dapat kay bawo ka mo balance sa imong trabaho og sa imong time sa Ginoo. I mean, kay bawo ka mo manage, no? Kay kung dili ka kamao mo manage sa imong panahon sa Ginoo, sige kag focus sa imong negosyo, posible nga ang imong negosyo mao na hinungdan nga malayo ka sa Ginoo. But let it be nga kana bitong mahimo siyang balanse, kamaw ka mo manage sa imong time sa Ginoo sa imong negosyo, aron that way magkaduol ka sa Ginoo, dili magkalayo. Amen. So mao na. God bless. I pray for all the businessman, businesswoman, mga negosyante. Bless mo ni Lord. Bless mo ni Lord in Jesus name. Next. Unsa po di mong mensahe sa mga naiutang? Unsa daw akong mensahe sa mga naiutang, mga igsoon? Siyempre, akong mensahe sa mga naiutang, ayaw dagani yung utang. Ang utang gani, bayran, no? Ay, na may giingon nila, kadungog mo ng panultihon nga, mura bitaw joke nila ba nga, utang lipay bayad likay, no, sa ilahana sa mga way Ginoo, sa mga dili Kristiyanon, pero para sa mga Kristohanon, para sa manay Ginoo, utang lipay bayad lipay. Okay, mangutang ta malipay ta nya sa ting bayad malipay sa ta, no, dili ta managan, no, dili na kay di na uban, dili na mo simba, lain po na, no.
no? So para sa mga naiutang, kuan, just keep the faith, no? Kuan lang ang yung pagsalig sa Ginoo padayon, ligunan yung pagsalig sa Ginoo pagtuo, no? Ang Ginoo nakahibaw sa inyong gipanginahanglan. Ang Ginoo faithful sa iyang saad nga dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyan. Ayaw mo paminaw sa hunghong sa demonyo nga sige kayod aron makabayad sa utang, no? Hangtod ang panahon, ang adlaw nga para sa Ginoo imo na lang kawaton kay nagtrabaho ka aron makabayad ka sa imong utang, sipyat ka diha, mosamot kag kalisod-lisod ug mosamot kadako imong utang ana nga time, no? Ayaw ko na ang Ginoo na to maigsoon milagroso. Ang Ginoo na to mga igsoon, daghan kay siya pamaagi nga kaya sulbaron atong utang as long as makit-an ta niya nga naghatag nga nag pasidungog ta niya nga nagbuhat og mga butang nga nakapamaya kaniya, as long as ato siyang gihimong first priority sa kinabuhi mga igsoon, wag tang na tanang utang, kaya na, no? Kanong imong lang problemahon, no? So mao na ang uban mga igsoon, dili na lang kasimba sa adlaw ting simba tungod kay nagsige gukod og kwarta, no? Nga instead magukod sila sa Ginoo nga tag-iya sa kwarta, no? Sipyat na. So ang panahon sa Ginoo ihatag, no? And then God will make a way, no? Mao na gingon sa kanta nga God will make a way where there seems to be no way. Tinuod na mga igsoon, no? Matod pa sa balang kasulatan, gipakaon manggali sa Ginoo ang langgam, ano? Kita na ba, ikaw na ba da igsoon, no? So kanay mong utang kaya na bayaran sa Ginoo. Unaha lang ang Ginoo, pasidunggi siya, and then pasalamati ang Ginoo, no? Thank him in advance nga kaya na niya sulbaron tubagon. Abi yung maigsoon, sama sa akong gingon kanya, si Lord kay bawo na sa atong mga problema, no? Kita na sa kanila, ibin muhilak ka kay dako kay utang ano naagya po, no? So mao na nga kuan lang ang akong advice sa mga naiutang, basi na kay utang sa Ginoo bayre bitaw. Sa mga naiutang diha, just continue to be grateful, magpasalamaton sa Ginoo taliwala sa imong gihambin-hambin nga utang karon, no? Ipakita sa Ginoo mga igsoon nga still malipayon ka nga naa ka niini, unos na nimo utang, no? Just praise him, and then una siya ayaw patintal anang mga opportunity kay basin ka ng ubang mga opportunity mao nay magapadako pa jud sa imong utang, no? Magsige kag loan patay, no? Kung dili salig lang sa Ginoo mga igsoon, and then kanang nabitay gingon sa 1 Thessalonians 5:18, in everything give thanks to the Lord. Pasalamati ang Ginoo. Salamat Lord every day. Pasalamati ang Ginoo. Salamat Ginoo sa gitawag anag sa bayad. Pambayad na ko Ginoo. Salamat sa pambayad. Amen. Pagkita sa Ginoo mga igsoon nga dako ang imong pagtuo kaniya. Amen. Unaha siya, pasidunggi siya, ipakita sa Ginoo nga ang imong gibuhat na kay pamaya kaniya. I'm sure sulbaro ni sa Ginoo. So once again, sa akong gingon mga igsoon, naglisod man kag bayad sa imong utang, ang Ginoo na ipaagi ana. Salig lang sa Ginoo. Amen. Sunod, unsa imong mensahe para sa mga estudyante karon? Hi, hello mga students out there. Kay bawo ko nga wala madayon ang inyong bakasyon, no? Naputol tungod sa quarantine. Okay. Mga students, akong message pa rin ninyo is this, unahagi po ng Ginoo, no? Ayaw mo pagsalig sa inyong kabrights, mga honor student dia, mga Dean's Lister, ayaw mo pagsalig sa inyong kaalam, unsara na sa kaalam sa Ginoo. In the first place, siya ang tagiya sa itong kaugmao, no? Bisag unsa kadagko sa itong grado sa eskwelahan, dili na garantiya nga hayag atong kaugmaon sa unahan. Apan sure ko, kasadihang atong klaro na itong relasyon sa Ginoo, samtang nag-eskwela ta, hayag nga kaugmaon ang atong maangkon, no? Ayaw pagsalig sa imong kurso, ayaw pagsalig ay pagsalig sa imong kaalam nga kalibutanon, but saligi ang Ginoo nga may maghatag nimo maayong kaugmaon, no? Mga students, ayaw mo palabig busy, no? Ako yes, busy, di man kalikayan niya, di po ta magtuon, mahagbong po ta, yes, busy kayo mo sa inyong pagtuon, pag-study, but hinumdumi po ng Ginoo. Hinumdumi nga after all anang tanan mga igsoon, siya gihapon nang maghatag na tog kaugmaon nga hayag. Okay students, no? So gahini po tayo mga Ginoo, usahay na mga panahon ba excited ra ta kayo sa mga maghimog mga assignments sa eskwelahan, pero dili ta kayo excited sa pagbasa og Biblia, dili ta kayo excited sa pulong sa Ginoo, dili ta kayo excited nga moampo, no?
Sa panahon sa eskwela mga igsoon, dili ka gusto malit, pero sa ting simba malit ka pirme. Dapat si Lord himo ang first priority. Ipakita sa Ginoo nga mas gihigugma nimo siya kaysa sa imong pag-eskwela, no? Kaysa tinuod lang mga igsoon, bisan daghang mga profesional pero tanawa ang ilang kaugmaon karon, tanawa ang ilang sitwasyon. Daghan mga college graduate, mga dagkog grado, mga baccalaureate degree na pay uban, mga cum laude unsa pa da, pero tanawa ilang sitwasyon karon, no? Dili mao sa ilang gitinguha. Mo na mga igsoon, ang mga students out there, unaha ang Ginoo. Ayaw itugot nga tungod sa imong pag-eskwela malayo ka sa Ginoo, but i-partner si Lord sa imong pag-eskwela. Let it be nga kamausad ka mo manage sa imong time ni Lord ug sa imong pag-eskwela, no? Daghang mga estudyante busy kayo, nag-uga ang ilang first love sa Ginoo, nawa nagla ilang first love, nalayo sila sa Ginoo. Ayaw gitugot nga mapareha ta na, but let it be kita students, kamo mga student na minaw diha, himo ang first priority si Lord, paningkamuti nga naa jud kay quality time with the Lord, no? Ayaw itugot nga may lang tagtuon sayo matas kadlawon pero ug magampo dugay kayo late, no? I-balance na to mga igsoon, no? Hinumdumi once again ang tag-iya sa atong hayag nga kaugmahon ng Ginoo. So it's up to him, no? Narana na sa Ginoo, mao na nga atong klaruhon atong relasyon sa Ginoo, no? Dili lang atong pag-eskwela kundi atong relasyon sa Ginoo, ato pong klaruhon, no? Para balanse ba. Amen, students. The last one, unsay ikatambag nimo anang mga tawo nga wala nay panahon sa Ginoo? Okay, para sa mga tao diha nga siguro mga backsliders na ni. Siguro mga dili siro backslider kanang wala lang imong simba ka, matin pa kag prayer meeting, but wala na gyud, laki na jud ang imong kuan sa Ginoo ba. Akong tambag anang mga tao nga siguro ni-hit ng ilang time sa Ginoo, wala nay klaro panahon sa Ginoo. Kung tambag lang is this, inyo bang napamalandungan kung si Lord wala na po'y panahon ninyo? Dita ayaw mo palabi kumpiyansa kay matag segundo o matag minuto, dili tanan atoa. Wala ta kibaw sa sunod segundo, minuto sa atong kinabuhi, kumpiyansa ra kay ta kay yes ang Ginoo, di palagi no. Wala ta kibaw mga igsoon kung unsay may tabo nato sa sunod segundo sa atong kinabuhi. Mas maayo nga mugahin jud tag time sa Ginoo. Ayaw kumpiyansa, balik na sa Ginoo. Kung unsa ka kadasig sa una, kung unsa ka mo pray sa una, mo ampo, kung unsa ang imong relasyon, commitment sa una sa Ginoo, kung unsa siya, kung unsa mo ka close ni Lord, balik ka to. Ay kumpiyansa. Ayag kumpiyansa anang way panahon na kay ka sa Ginoo. Kay sama sa akong giingon, what if wala na po'y panahon si Lord nimo? What if last chance na ni Lord ay nimo? Kana no? So wala ta kibaw, no? Wala ta kibaw mga igsoon mo na nga ay kumpiyansa. Once again, dili ta ng panahon ato basin bayag sa panahon nga gusto na ta, awahin na pud ang tanan. Amen. So maora to mga igsoon akong ikasulti aning mga isangat nga mga pangutana diri kanako. And then just stay blessed mga igsoon, and then padayon ta sa pagsimba sa Ginoo, padayon ta pagmapasalamaton sa Ginoo, taliwala sa mga unos sa atong kinabuhi. Padayon ta mga igsoon og pagsalig sa mga saad sa Ginoo. Dili ta mutanaw sa mga pangitabo sa palibot, dili ta magsalig sa hinabang sa ubang tao, magsalig ta sa panabang sa Ginoo. Amen. Ora mga igsoon, God bless. Till next time, to God be the glory.